Maayong adlaw mga bata, karon ang atong ansiran ay ang MTB MLE Summative Test 2 Quarter 2. So, atong sokdon ang inyong mga kaibalubay tungkol sa modules nga inyong giansiran. Okay, andam na ba mga bata? Ang MTB MLE 3. Summative test number 2. Count nouns o pungan nga maihap o mas nouns o pungan na dili maihap ubos sa husno puluhan. Papel, juice, bola, gatas, sabaw, mangga, lapis, ketchup, buhok o kape. So ang inyong buhaton isuwat ang mga butang nga pungan nga maihap 1 to 5 and then pungan na dili maihap 6 to 10. So andam na ba mga bata? So hunahunaon sa makadaghan kung asa dapit na sila ibutang. Pungan na maihap o pungan nga dili maihap. Pilia ang hustong pag-ihap nga gipakita sa matag litrato. Isulat ang letra sa imong papel. Number 11. Okay, muna litrato mga bata. So, A, B, C, and D. Number 12, muna litrato. Sunod, A, B, C, and D. So, mga bata, tanawa, pilia ang insaktong tubag. Maunay iyang litrato. So, ang A, B, C, D. Sa pilia ang eksaktong tubag. 14. Maunay iyang litrato. A, B, C, and D. 15. So, maunay iyang litrato mga bata. A, B, C, and D. Sa pilia sa eksakto para maka-answer mo og eksakto pod mga bata. Tanawa ang litrato mga bata. So ay unsa ang eksaktong tubag? A, B, C, and D. So number, arita sa part 3. Pilia sa mga lista ang gustong iglalang gigikit aron makahimo og bag-ong pulong. Isulat ang bag-ong pulong sa blanco. Maunay mga bata nang nasa kahon ang mga iglalang gigikit. Nak, pan, in, han, ma, an, na, ag, og, on. Okay, so onay, iglalang gigikit. So, number 17, hulog. 17, blank. Ang cellphone ni Kiara sa labisa. Piliasa kahon mga bata. Ang iglalang gigikit. Sunod. Okay, so number 18. Hilom. 18. Blank ang manggiulawon ang akong manghod. Blank og manggiulawon ang akong manghod. Number 19. Lipay. Blank ang mga bata sa ilang proyekto. Blank ang mga bata sa ilang proyekto. Number 20. Hitabo. Lahi na ang mga blank sa kalibutan karon. Lahi na ang mga blank sa kalibutan karon. So pilia sa kahon ang mga iglalang gigikit. Kahon ng istorya.
bata atong usahan ang istorya ug tubaga ang mosunod nga pangutana. Mao kani atong test 4. Adlaw nga Sabado, nagduwa si Romeo sa iyang binuhi nga kuting atubangan sa ilang balay. Nakita sa kuting ang mga adunay dakong iro nga nagdagan padulong kaniya. Nahadlok ang kuting ug dali siyang nikatkat sa punuan sa lubi. Nagkuul si Romeo kay dili namo kanaog ang kuting. Nagkuha siya og dughit nga gibutangan og sako. Isudlan niya og sinubang isda ang sako ug gipaduol sa kuting. Nakasimhot ang kuting sa isda ug nisulod kini sa sako. Nalipay kaayo si Romeo kay nakanaog na ang iyang kuting. Okay. Kanus anay tabo ang istorya. Kanus anay tabo ang istorya. A, B, C, ug D. 22. Diin kini nahitabo. 22. Diin kini mahitabo. Diin kini mahitabo. So A, B, C, ug D. 23. Kinsa ang gisgutan sa istorya. 23. Kinsa ang gisgutan sa istorya. 24. Unsa ang problema ni Romeo? Unsa ang problema ni Romeo? Okay, mga bata, atong tanawon kung insakto ba ang inyong tubag. Isulat ang count nouns o pungan nga maihap o must nouns o pungan nga dili maihap o sa gustong uluhan. Okay na mga pungan nasa kahon. Okay, so number pungan na maihap, pungan na dili maihap. Number 1. Okay, balag magkabali-bali inyong answer mga bata basta na siya nabutang sa pungan nga maihap. Papil. Okay, sunod bola, mangga, lapis og payong. Mao na mga pungan nga maihap o count nouns. Arita sa pungan nga dili maihap. Okay. Juice, gatas, sabaw, kape og ketchup. Mao na mga pungan nga dili maihap o must nouns. Okay. Ang gustong pag-ihap nga ipakita sa mga litrato, isulat ang letra sa imong papel. Okay, unsa man na? Sako sa okay, harina. A, sako sa 12. Unsa na nga litrato mga bata? So, D, panaksan sa sabaw. Okay, so D, panaksan sa. Okay, sunod. Sa mga bata, si hiwa. Hiwa sa melon, di ba? Watermelon na mga bata. Si hiwa sa. Sunod. Okay, isa na answer. Letter D, tasa sa kape. Letter D, tasa sa kape. Okay. Number 15. Botilya sa oil. Botilya sa tubig. Okay, so ang number 13, balikan na to, count nouns na mga bata kay tibuok. Ang 14, must nouns na siya. Dili maihap. And then 15, botilya, count noun na siyang botilya mga bata. So daghan mong na mo tubag. Gatas. Kasi answer ng mga bata, si baso. Okay, so baso sa gatas. Ang baso maihap, pero ang gatas dili maihap na. Kaya ang baso tibuok mo na mga bata. So ang gatas must noun na din na maihap. Okay, so alita sa number test 3. Pilian sa mga lista ang hustong iglang gigikit ang makaihap o bag-upulong.
isulat ang bagong pulong sa blanco. Okay, mo na yung mga iglang gigikit. Number 17, ang saktong tubag, nahulog. Nahulog ang cellphone ni Kiara sa lamisa na ang gidugang mga bata. Iglang gigikit na na. Sunod. 18, hilom. Sa isang tubag. Ang number 18, hilumon. Okay. On ang gidugang nga iglang gigikit. Mga bata. 19, lipay. Sa isaktong gidugang na to, malipayon. Ma ug on ang gidugang mga bata. Sunod, hitabo. Okay, pang ang gidugang na iglang gigikit. Panghitabo. So, muna yung mga isaktong tubag. Arita sa istorya mga bata. Kanus-an nahitabo ang istorya. Letter B, Sabado. 21 is Sabado. Letter B, Sabado. 22, atubangan sa balay. Di nahitabo, atubangan sa balay. So, kanang pangutana, gikan na sa istorya ang atong gibasa ganiha. Sunod, iro og kuting. Kinsang diskutan sa istorya? Iro og kuting. Okay. Unsa problema ni Romeo? Dili makanaog ang kuting. Letter A. So, mao na mga insaktong tubag. Kaya kalimot, i-subscribe si teacher, like, comment, share, and click the bell icon na all para update mo sa video. Daghang salamat mga bata sa inyong paminaw o sa inyong pagtanaw. Sa susunod, bye-bye!